Lah, bobo. Tanay, bakit na labobo. Buti labubo na rin. Ay, aji, sikat nga labubo. Yun na nga po. Ika na mamait. Ika na mamait. Kahit konsyeng pagtingin. Kahit konsyeng pagtingin. Konting pagtingin kung manggagaling sa'yo. Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like you. Gwapo. Ay, naggwapo nga talaga. Ay. Ika ta? Naggwapo nga talaga. Ika? Hello, love. Ano, di ba ka? Hello. Oh. Nya aja lab. Masikuga kong love. Nya. Hala. Anak pa'y nakasagana ngagbalin nga ama. Ka? Ano mga sikat di ama? Nya. Don't worry, ta. Alain kan to nga ninong. Ginong kay manan. Kaya huwag ko magarod ba kahit mabalay. Oh. Ay, shot dito balayaw. Ay, yun ah. Sige, baray tao maya. Kagpakada laki di bakit ka. Sige. Ni, bye, papanam lakay. Mapanak ko magarod dyan da pariberto ba kay. Tagpakada ko magarod kanyam ta agaw away. Ag-shot kami kano dyan balay da. Ginong kay manan. Kaya huwag ko magarod ba kahit mabalay. Papang kapay. Hanin ba kay? Ito yung alat na balayay. Hindi kumanaw kapay. Hindi kumanaw kapay.